Atong tukion ang sugilanon sa usa ka doktor nga babay sa isla sa Zanzibar. Kini ang sugilanon ni Josiah Tayali nga nagauluhan ang tabunon nga pultahan. Niadtong 1987 sa isla sa Zanzibar, Tanzania, adunay usa ka doktor nga Adventista nga ginganlag Josiah nga nagpuyo og nagtrabaho sa usa ka Adventist clinic. Usa ka buntag sa adlaw nga igpapahulay, nakurat siya sa dihang adunay nanuktok sa ilang dakong tabunon nga pultahan. Talagsaon kini tungod kay ang mga tawo sa Zanzibar kasagarang musinggit og "Hello! Hello!" imbis nga manuktok. Sa dihang giablihan ni Josiah ang pultahan, nakita niya ang 7 ka tawo nga naglakip kang Moses, iyang pamilya ug usa ka higala nga si Ezekiel. Gisugilo ni Moses nga nagdamgo siya sa makadaghan nga higayon. Sa damgo, gisultihan siya nga muadto sa usa ka lugar diin adunay dakong tabunon nga pultahan ug manuktok niini. Giingnan usab siya nga ang mga tawo nga mag-abli sa pultahan, mga Kristohanon gikan sa mainland nga magatudlo kaniya sa dalan ngadto kang Jesus. Human sa ikatulong higayon nga damgo, misunod si Moses ug gidala ang iyang pamilya ngadto sa klinika. Giimbitar sila ni Josiah sa pagsimba sa house church sa mga Adventista. Human ni adto si Moses ug ang iyang pamilya kanunay nang motambong sa pagsimba matag Sabado. Nagpadayon si Josiah sa pagtuon sa Biblia uban kanila. Nadiskubrihan niya nga si Moses bag-o lang usab nakigistorya bahin sa Biblia uban sa usa ka Adventista nga literature evangelist. Ang Dios nag-andam na sa iyang kasing-kasing pinaagi sa damgo ug pinaagi sa pulong sa Dios. Sa ulahi, si Moses ug Ezekiel nabautismohan sa Indian Ocean ug nahimong unang mga Adventista sa Zanzibar sa daghang katuigan. Nalipay pag-ayo si Josiah tungod kay nakita niya kung giunsa sa Dios paggiya sa mga tao ngadto kang Jesus. Nag-ingon si Josiah nga wala siya'y daghang gibuhat gawa sa pag-abli sa tabunon nga pultahan kay ang Dios mao ang naghimo sa tanan. Ang 13th Sabbath offering makatabang sa pagguba sa karaang mga pasilidad ug pagtukod og duha ka modernong building aron mas daghang mga tawo ang maabot pinaagi sa ministeryo sa pag-ayo og ebanghelyo. Daghang salamat sa inyong pagplano ug madagayaon nga halad.